Mayong buntag sa makausapan. Once again, happy Easter kanatong tanan. Katulong adlaw sa oktaba sa Pasko sa pagkabanhaw. O abantayan nato ang ebanghelyo nga gibasa nako nga taas-taas gikan ni San Lucas. Maupod ang ebanghelyo niadtong Domingo gyud sa pagkabanhaw sa mga misa sa hapon. Repetition kini pagbasa sa ebanghelyo, pero nindot ra man pud gihapon alang sa dugang mga pagpamalandong. Sa unang pagbasa, as always, no, sa akong ginaingon nga murag dunay fast forward kay atong nadungog ang gihimo sa mga tinun-an labi na kayo ni Pedro ngadto sa tawo nga bakol, no, tawo nga di makalakaw nga nagpakilimos. Okay, wa man ko ikahatag nimo nga butang material o kwarta unsay imong gikinahanglan, apan hatagan ko ikaw og labing nindot nga gasa, no, nahibalik siya sa iyang normal nga kahimtang. Sa atong nadungog, naglukso-lukso ang tao sa kalipay, o misunod sa mga tinun-an. Ingon niya na ang bation yun nato makadawat sa grasya, no? Sa bisag unsa man nga mga pamaagi, no? Lipay kayo, lipay pud ko. Bisan kung wa ko ni kuyog sa akong mga kauban sa ilang sa among outing dito sa Bohol, no? Ako nabilin diri. It's okay. Kay naka-rest pod ko gamay in town, no? Sunod-sunod nga mga kalihukan sa Semana Santa na champion pa gyud sa tennis gabi, no? Sa belated celebration namo sa birthday ni Archbishop Jose Palma, no? Doon ay lingaw-lingaw pod sa dito sa Seminaryo Mayor sa Mabolo. Doon ay tournament sa mga kaparian sa pagsaulog sa adlaw nga tawhan sa atong Arsobispo Jose Palma o sa iyang speech kagabi, no? Daghan mga butang nga nindot bisan wala siya diri nag-birthday, and then pila ka adlaw sa Holy Week tungod sa importante nga mga buluhaton dito sa Roma. He was very happy also reporting to us about some good news aning sugbuswak, no, sa Archdiocese sa Cebu nga ingali sa dili madugay manganak og lain nga mga dioceses, lain nga mga nga pagtukuron sa south o sa north, magpaabot na lamang kung unsa ang desisyon sa Roma, no? But kanindot nga form of synodality, form of solidarity among us, no? Mga kaparian uban sa tinubdan sa grasya, no? Nagasaulog sa Pasko sa pagkabanhaw. I have shared last Sunday nga tingali dunay mga panahon, no, sa atong mga pagpamalandong nga makaingon kita nga pagkaswerte sa mga tinun-an sa panahon ni Jesus nga sila gayud mismo nakasaksi sa daghan kayong niyang mga buhat, mga milagro, pag-ayo sa mga masakiton, pagpakaon, bisan kon sakit man nilang tan-awon nga siya nga ilang gilauman, matud pa dining duha nga naglakaw sa Emmaus, nagalaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Nagalaom unta kami nga siya nga gamhanan, no, mao gayud ang Dios, mao gayud ang Ginoo. Unsa baka nga mga hunahuna nila. Apan nagantos gilansang sa krus og namatay, kawang lamang di ay ang tanan, no? Frustrations, disappointments. Kining story of Emmaus, istorya nga tawhanon diha sa pagkahimugso o apan sa laing bahin usab pagkahugno sa ilang mga expectations.
istorya sa tawhanon natong mga kasinatian sa pag-ila, pagduha-duha, pagkasagmuyo, no? O pagsalikway sa tanan tungod kay wala ramang gihapoy kahulugan diha sa iyang kamatayon, no? Apan sa laing bahin usab ang pag-ila, no? Pagdawat, pagkabukas, pag-usab alang sa dugang nga mga grasya nga nakapalig-on sa ilang pagsalig, nakapalig-on sa ilang pagtuo, no? Dili ba ingon og may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya og nagpatinaw kanato sa kasulatan dito sa dalan? Tinuod gayon nga nabanhaw ang Ginoo, si Simon nakakita kaniya. Once again, no, sa makausap pa, ipakita ka nato, pinaagi nining mong pagbasa, wala gayoy makatuo, wala gayoy makapadayag sa iyang pagsalig sa Ginoo, kung dili ang Dios maghatag kinini nga gasa. O kung kini gasa, no, sa atong pagkaginasahan, hinauton ta nga anda mo sab kitang magpaambit niini ngadto sa uban. Unsay gibuhat sa duha ka mga tawo, sukad niadto gisaysay nila ang tanan ng ilang mga kasinatian ug nga nakailas sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa paan ug nagpadayon diha sa pagsabwag sa maayong balita ngadto sa uban. Sa atong mapadayonong pagpikas paan, panag-ambit diha santos nga lawas ni Jesucristo, mamahimong instrumento sa bunta kita alang sa uban. Sa pagampo sa dilipang santos nga misa, make us instruments, O Lord, no, of your grace to others through the breaking of the bread, no, and through your word, no, through the sacraments. Hinauton ta kami mamahimo sab nga tuburan o tulay sa grasya alang sa uban. Labi na gayud sa mga kaigsuonan na kinahanglan. Labi na gayud sa mga kaigsuonan nga nangita sa kahulugan sa kinabuhi, nangita sa kahulugan diha sa gasa sa pagtuo. Hinaot paunta.